Giprioridad karon sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang paghatag og pagtagad sa problema sa mental health sa mga Sugboanon. Mato ni Consal Michelle Abella Siliona, kinsa chairperson sa Committee on Health diri sa siyudad sa Sugbo, nagkinahanglan karon og usa ka holistic approach ang maong programa aron mahatag og igong pagtagad og matabangan ang mga tawo nga dunay giagian nga problema sa mental health. Gani bansay-bansayon usab ang mga frontliners sa kabaragayan diri sa siyudad sa Sugbo aron makat-on kini kung unsaon ang hustog tukma nga pagatiman niadto mga tawo nga dunay problema nga grabe nga naapektuhan ang ilang paghunahuna. Magkikalayon usab ang kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo ngadto sa mga simbahan aron kini mao mulangkob sa spiritual interventions. So siguro usab niya ang mga factors ngano nakasinatog anxiety og depression ng tao aron sayon ra ang paghatag og solusyon ini. Nasaran usab nga bukas 24/7 ang serbisyo diya sa kabarangayan diri sa syudad nga magitahasan karon nga mohatag og serbisyo sa mga dunay mental health problems. Report yan sa Cebu City Hall, kini sa Aero Clean Lantako sa 93.9 IFM, di kabugan sa magatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.